Live sa Gapiyo oh. Guryo oh. sa sulti mo rek. Wala ko'y pasulti oy. Guys, dalagan siya guys. Ato siya pagitaon guys. Asya ron gawas. At sudod guys. Hello guys. Guys, kaya mga bildo dali guys. Ay pato na guys, kaya bilda. Tapos nandun sila guys. Mag-live to sila guys. Saka guys. Ako yung bildo guys. So yan, ibaligya nila. Ibaligya. Oo. Ibaligya. Doon na siya guys. O, diliga pas. Aka na lagi guys. Teleport. Para oh. Saan ibaligya nila? Dili. Laki makawalta mo. Napulata ko. Araw. Wala guys. Dali ako. Hello guys, welcome to the vlog. Ganito na naman. Bye-bye.